Makainit sa panahon karon day no, pero ayo mo kahadlok kay haday kung init kay ang panahon basta namo inaani nga klase nga sunscreen. Sumuod day ni ang sunscreen day no nga nag-viral sa Black App. Sumuod ni nga sunscreen day no nga made in Korea. Sumuod ni ginatawag nila day na PDRN. Kung unsa ra ka simple lang iyang packaging day no, pero maupod siya kanindot mohatag og kaglow sa imong skin. O pag-abot ay ani sa inyo nga sunscreen day no kay naka-box na siya. Og 50 grams sad ang kadako aniha nga sunscreen. Og ang nakanindot pa gyud ani nga sunscreen day no kay SPF 50 PE upat ka plus. Og isa pa jud sa pinakaganahan ako aning PDRN nga sunscreen is dili na kakailangan day mag foundation o mag concealer pa sa imuhang nawo. Kay kani pala nga sunscreen day no isapat na nga mag-glow ang imuhang skin. Og easy i-blend ra sa day ni nga sunscreen day no og napo siya glass skin effect. So kani nga sunscreen day no kay made in Korea man lagi ni day mo nang nindot kini siya sa effect sa atong skin. Og skin renewal na day siya day no brightening and anti-wrinkles. Mo na day kung nangita gali mag sunscreen day nga pamulakasan sa init sa panahon. So kani nga sunscreen ang PDRN ang ako ang ma-recommend sa inyo ha.